kuan na pala siya pamutilya. Bungot sa okok. Ano sa mga? Pumutilya? Kaya ko. Ganun ko na yung pumutilya. Wala na yung black may ay. Oo. Kana? Unay na. Pila? Oo, kana? Pagkalita ka kon, kana. Sukod dahil nito kay barakuan. Gray, may gray oh. Kung sa may kuan sa imong kuan. Muhang awak. 30 na Oo. Kuan ay kada tsura yan kay brown. Tunay na choto po. Gray, gray na may. Gray color. So gray man lang siya color. Gray. Ayo sa. Okay po kayo. Check na sa shopping mall. Sayaw lang yapon. Okay mga kabayers. Jaga asa posisyon dapit. Sayaw lang yapon. Mintras namili pa. Sayaw-sayaw sa. Sada kay tukar. Nata. Wow. Hala kabayo. Giri pa giri. Ma! Mali, ma! 31 oh. Sukod na ko na. Dua pagdala. Lagi. Para may bawa anong asay ko ganahan mo. Ito ang tanong 35 man. Wala na. Wala ito ka. Okay mga kabayers, thank you. Ito. Na, sa puso ka na. Na. Kana siya kana. Bago na ko may. Na. Ha? Katong bago na ko. Ay nana. Kanito 69 no? Oh, kana. Tanawa ang hawak. Giri ako ito. Kung makapili ka, balat sayaw.
mo, makapili kita ng lahat ba? Giri. Dili na tabayers. Ini nani ba o? Nani? Goy. Dere. Aray. Tara, Grio. Nani man to? 32. Ay, ka nang guys. Rio, pulur. Ha? Lahi? Lahi? Lahat. Ano gri? Ano may gri oh? Pero wala yung bulsa. $2.16 na lang. Ito, tatam sa nito. Ay, para sa color naman eh. Na Itom na lang may no? May? Kawal makakaitong mga kasanis. Wala na may? Oh, itong na lang. Lima na mo ko ah. Ito yung mahal man. Saan ang telusyon? Ganito, gri oh. Kena pila. 28 man. Pila. Ang size, 28. Ah, may dagan na. 299. Oh, kena. Kaya barato lah. Ako, ganda. Pwede na, pagamihan ba? Wala naman siguro ilaan ba?